So karon mga ka-idol ba no, mga 5:45 tanong in the afternoon. So dito sa Colon medyo mingaw-mingaw pa. McDonald's diri apli gyapon pero medyo di kay daghang tao. Muna ang sitwasyon sa Colon karon ka idol bay no, ang Jollibee po is apli po siya. So going to 6 o'clock na siya, so padong ta diri sa Osmeña Boulevard. Nasa pa diri na paano na atang diri. Hoy, bagyo ma'am. Wala yung bagyo. Ako pa. Sige, tanawa na sa YouTube ha. Colon. Basta sa YouTube siya. Basta ang title is Colon ni siya during bagyo. Sige ma'am, thank you ninyo. Amping mata na na, amping. Salamat. So going to Osmeña Boulevard, Idol Bino going to Biliana National School. So gamay ra diri naglakaw. Hello vlog. So muni siya mga karang building diri sa downtown Colon. Diri is UC. UC na siya. Karang UC ni siya nga entrance. Kani parking lot sa Metro Gaisano. Kani daghan na tani tao diri. Nya kani kanan diri daghan ng taka, so bagyo man. Medyo minga. Boss, kumusta ang negosyo, boss? Gamay rang tao, boss? Bagyo man ko, no? Bagyo. Ingang orasa, puno na untan eh. Ayaw mo, boss, amping. Mani mga pagkaon na diri, mani kutog diri nga pagkaon nila sa Colon. Mingaw ay kay Dulbay diri na, subay ko diri mingaw ang da. Pila ra ka tao diri na. Ang kuan diri medyo taligsik pa, pero wala pa ikusugawan, so padayon ta kay Dulbay. Dirita sa dan, dirita sa kuan, sidewalk kay 101. Muni GB Tower diri, hotel ni siya. Kay Dulbay sa una mo ni Santiago Street diri magi mga parada sa una diri. Parada diri. So labang ta kay Dulbay.
JB Tower Hotel. University of Cebu na ni siya kay Dubai pag building nila sa UC. So taliksik rin kay Dubai no. Sigurado kini dire mo. Oh. Muni UC siya. University of Cebu. And dire po JB Tower kanang taas nga building. JB Tower Hotel. So mingaw gyud kay Dubai. More ghost town dire no. Taliksik din. Mingaw kayo. Padayon ka pa sa unahan kay Dubai. Ay. Dire kay Dubai mo ni ang karang nga SSS pero bag-o na ni na building dia kanang yellow. So, dire sa ta kay Dubai kay video 101 na gyud. Karon ang November 3 no mulan full kuno karon ay doon sa unsa di exact kuan nga location o oras nga mulan po lang bagyo. So far dre sa Cebu downtown going to Osmeña Boulevard. Gamay rin tao dere. So padayon kaya po ito, nagsubay kaya po ito dito sidewalk sa Kwan. Sidewalk sa Osmeña Boulevard. Mingaw kaya po diri kay Dubai. Uy. Balik ta kay kuan na. Wait na. Nadyaw na ang University of San Carlos. Kuha ta tanong stop kay Dubai. Diya kay Dubai mo ni ang City Central Store no diya at pa mo ni ang BRT nga terminal. So going to Banda no. Naya pala diri sa Osmeña Boulevard kay Dubai. As you can see no is kuantit kayo. As you can see kay Dubai mingaw gid diri. Uwan na po siya dili kay to talik-taliksik lang. So man yung scenario diri kay Dubai. Mingaw gid siya gid. So diretso sa ta. Papuli makaabot ta sa Puente Osmeña na medyo uwan baya. So muna siyang BRT niya. Loyo ng BRT City Central. So mingaw gid kay Dubai. Karon rasa unta daghan na kay tawo diri kasto bagyo man so walay tawo. Padayon na ta sa unahan nagipunta sa Osmeña Boulevard nagsupay. Unahan na ni is ang Cebu Normal University. Kali pa manahan ka lang di pa siya pero gamay lang gid siya.
Muni ang Abiliana National School, public ni siya. Karaang school sa Atbang. Ayan, padayon ta dire. Kita lang ma'am. Hello. Nasa diri sa Cebu Normal University. Cebu Normal lagi kuanin nila gi close nila kay naay mga nabantayan nga gamay crack sa ilang building. Mao na online classes din sila karon sa Abiliana na gyapon kay Dulbay sa Akbang. Nadiri ang terminal sa station sa BRT. Kanin ko muni ang Cebu Normal University. Close sila karon. Close sila kay Dulbay. So padayon ta diri nagsubay gyapon ta diri sa Osmeña Boulevard nga daan. Ningon diri kay Dulbay. Sila na lang katao diri nag totikaw. Makaabot ta sa Abiliana ni sa kuan sa Puente Osmeña tan-aw na tong sitwasyon nga do. Puro ghost town diri mingaw kayo. So padayon ta. Maagi ta sa kuan Cebu City Sports Center nasa Atbang. Mga kaidol bay. Mga kaidol bay diyan Cebu City Sports Center no. Katita. So kulay labang ka diri. Muni Visayas Medical Hospital no. Ya katita. Ya. Boss, agi lang boss. Vlog lang boss. Agi lang boss ha. So, manilang bagong building no, Visayas Medical Center. Wag gwapo ni nga building nila diri. Ang diri ang information base diri no. Ini ilang building diri. Nila. Ya, ang building. Apoy sila ay mini-mart diri. Pwede ka mag-grocery, food court sa taas. Improve na di tayo. Ini kayo diri. So, mao niya ang mini-mart nila diri. Gusto ka mag-grocery kayo diri. So far, so now, bakit na ta maput sa Puente Osmeña kay Dulbay. 6 o'clock na in the evening diri. So, padayon lang ta diri. So, mao na ang building sa ano? Bagong building sa Visayas Medical Center. Padayon ta diri. Shopping kay Dulbay, nagkan po siya nga
So, nata diri sa Jollibee na po. Diri sa Mayos Minya Boulevard Japon. So far abli Japon ni diri. Pero gamay ra tao diri sa Jollibee. Kaya po na nga. Agi lang ta kay busog pa man ta. Oo. Diri, McDonald's na doon na ta sa Puente mga ka-idol fight. Tanaw na to sa update niyo sa Puente. So, McDonald's. Mingaw gyapon na McDonald's. Gamay ra kayo. Gamay ra kayo mga ka-idol bay ang McDonald's. So, nagyapunta diri sa Osmeña Boulevard going to Puente Osmeña. Ang panahon diri ngit-ngit na siya. Ngit-ngit magining si Bogid doon. Dili may para sa ubang nasod nga hayag din kayo. Yan yung scenario diri, mingaw kayo. Padayon nata kay doon na ta sa Robinson. Mao din ang building ang Crown Regency kaso ngit-ngit kayo. Wala ko kayo naisuga mga building nga po. Dili po ma-highlights ba. Taas kayo siya. Wala lang building. All na ta sa Puentos Piña ka-idol bay. Masa ako di ka-idol ka. Sige lang kay mahuman na nilagay. Padahin lang ta ka-idol bay. Napoy rin nagkuhan ka-idol bayo. So, edisipay po ni sila. Targata dari ka-idol bay. So, Metrobank no. Dari sa may Osmeña Boulevard. So far, mingaw gyapon dari. Uy, bahag yapang Cebu. Diri ta pa daplin ta kay may kusog-kusog na mga angkuan diri taligsik murag basa na kay kuan. Metrobank. So agi lang ta kay basa man ta. Dito ka po na kay Dulbay. The artist station. So, kada inanatan din sa Robinson area. Kada din taas nga building ya, mo din ang BDO nga pagpo nila. Ya po sakay mo may bus pa dong sa SMC side no. Kanang BDO nga building. So, padayon ta diri. Naanata sa Robinson. Nagkuha sila diri. Beautification diri na mga scaffolding. So far kay Dolbay na ata diri sa Puente Osmeña Oval na. Way tao nga do sa Oval kay kusog-kusog naman eh. So mo ni Robinson. So may nagtao sa Robinson di hapon. Sila mo sa Robinson kay Durbay kay kuan kayo.
Dili na lang ta sa gawas. So, naroy gamay tao diri. So, gamay ra kay diri. So, mingaw ilang mall po diri no. Mingaw ilang mall diri. Oy. Oh, good evening. Amping na, amping ha. Labang tadi ha. So, saka ta diri sa kuan. Diri sa may skywalk diri nga sahay. Baho ko gayo. Bahala na. Saka ta para maka cross ta sa pikas nga bahin. Boss! Entrance sa Robinson diri ko, musod mo. Thank you, boss. Amping mo sa. Kani kay Dol by going to Mango Avenue din no. Nadya dagang kananan, binikan. So karon bagyo man walay tao diya. Oh. Kunyang upal ka na 20 video na siya kan taas ng building niya. So, mo niyang sitwasyon sa kwan karon. Car flow diri sa kwan. Pero sa traffic. Karong orasan ng mga 6:15. So, mo ni kay Dol by. So, naog sa ta. Daog kay mo dire pag hinay mo kay ang hagdan dire dili kay mayo. Wala na maintenance, yung usahay na hugaw sa tao magpantay lang ta. So hinay lang ta. So hardly one gap. Dito dagang tao dire pero dili pre akong way bagyo. Mas dagang gi kong way bagyo. So nagapunta nagsubay dire. So kuwan na dire kay Dol ba. Basa-basa kita ani dito. So pag kita dire sa mga na mga dagang fast food dire so di ka magutman dire kay Dol ba. Mga vendors dire nagyapon dire, nagatinda gyapon sila dire. Maklon na kayo gamay kay ta maklon. Kan pud gamay ng mga na-stranded diri nga commuters so as ato obserbaran gamay ra karong rasa sa pagpabilig ng sila.
wala pang taka-idol ba then matasunod pag Jopong building. Dili ang Jopong building nila. So, dili na mga pong baligya. Yeah, padung sa Capitol. Ano yung rotunda? Sa mga fast food ya, yata yung gikan ganina. So, mo yung rotunda. So sa rotunda wala bitaw siya karon. Dili ka nang building ataas mo ng video dia. Padayon ta diri. So dili na tamo in kay Idol Bay. Tahan sa video kay video 1 na kayo kay Idol Bay. Muna ang bagong video. Kana nga building. Diri po ang Robinson po ni siya. So man siya ang ano. Robinson Cyber Gate ni siya.